Ang ulo sa mga nagbagang balita. Weather forecast. Easterlies ang nakaapekto sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Northeast monsoon nga nakaapekto sa extreme Northern Luzon. Sa local news, giendorso ni Mayor Uy si Kapitan Yan Lam Lim sa Barangay 40 isip presidente sa ABC. Ang counterpart sa katalinuhan gipahigayon ang mas grabe nga pagtan-aw sa palibot alang sa pag-umol sa kalinaw sa pag-abot sa holiday season. O sa national news, gitangtang sa House ang kaalyado ni Duterte nga si Arroyo, isip Deputy Speaker. Gidawat ni Duterte ang oportunidad nga isgutan ang legalidad sa pagbalhin sa pondo ngadto sa OVP. Sa international news, ang dramatikong pagsaka sa infant syphilis nakapaalarma sa mga opisyal sa US. O sa showbiz, si Jo Marie Iliana ug Abby Viduya nagpakasal sa Las Vegas. Si Richard Gutierrez ug Sara Labati padayong nagpabilin sa ilang kasamok bahin sa tuyo nga pagbuwag. Sa sports, UAAP, UP-NU nagtanaw sa pagsilyo sa Final Four berths. PBA, Con Ginebra naghuwat pa sa desisyon sa sanksyon ni Brownlee. Sa international feature, ang Marina Bay Sands sa Singapore nagingon nga ang dato sa 665,000 ka customer na hack. National feature, ang mga survivors sa Yolanda naghandom sa ika-10 nga anibersaryo. O sa atong trivia, ang Aurora Borealis. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Miyerkules, Nobyembre 8, 2023. Ako yung alagad sa balita, Athalia Saniel. O magpadayong kitag paminaw diri lang sa Pinoy Rap News Channel. Sa atong weather forecast, easterlies ang nakaapekto sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Northeast monsoon nga nakaapekto sa extreme Northern Luzon. Ang Pilipinas karon nakasinati og dinamikong weather pattern uban sa easterlies nga nakaapekto sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao, samtang ang Northeast monsoon nagpa-impluwensya sa extreme Northern Luzon. Kining duha ka sistema sa panahon adunay man naglahing epekto sa lain-laing bahin sa nasod. Ang easterlies na ilhan usab nga trade winds, mao ang mga hangin nga naghuros gikan sa silangan o gihulagway sa init ug umog nga hangin. Kini nga mga hangin nagikan sa dagat Pasipiko nga nagdala sa kaumog ug kainit sa lain-laing mga rehiyon sa Pilipinas. Ang Southern Luzon, Visayas ug Mindanao anaa karon ubos sa impluwensya sa easterlies. Ang presensya sa easterlies kasagaran mosangpot sa madag-umon nga kalangitan o panagsang pag-ulan niini mga dapita. Samtang kini nga mga kahimtang mahimong usa ka kahapayan gikan sa nagligting nga kainit sa adlaw. Kini adunay peligro usab sa mga lokal nga thunderstorm ug kusog nga pagbunok sa ulan. Busa ang mga lumulupyo niining mga rehiyon kinahanglang magpabiling mabinantayon ug mag-andam sa kalit nga kausaban sa panahon. Sa laing bahin, ang extreme Northern Luzon makasinati sa Northeast monsoon na ilhan usab nga amihan. Kini nga mga sistema sa panahon gihulagway sa bugnaw ug uga nga hangin nga naggikan sa Siberia ug Mongolia, nga naghimo sa temperatura nga mamatikdan nga muos-os. Nagdala kini og mas bugnaw ug mas nindot nga panahon sa pinakaamihanan nga bahin sa nasod. Ubos sa impluwensya sa Northeast monsoon, ang mga residente sa extreme Northern Luzon makapaabot sa tin-aw nga kalangitan ug bugnaw nga temperatura. Kini nga panahon sagad giisip nga kinapungkayan sa bugnaw uga nga panahon sa kini nga rehiyon, nga naghimo niini nga sulundon alang sa mga kalihukan sa gawas ug turismo.
Sa atong local news, giendorso ni Mayor Uy si Kapitan Yan Lam Lim sa Barangay 40 isip presidente sa ABC. Girekomendar ni Mayor Rolando Clarex Uy si re-elected Barangay 40 Kapitan Yan Lam Lim isip ABC President. Tungod kay gusto ni Mayor nga ihatag ang pagtahod kang Kapitan Lim sa iyang katapusang termino sa maong posisyon. Ipadayag usab ni Mayor Uy nga dili siya mo-endorso sa iyang anak nga si Barangay Carmen Kapitan Joaquin Kikang Uy tungod kinagtuo siya kang Kapitan Lim. Sa katapusang termino atong ipatapad ang maong pasidungog sa iyang katungdanan sa iyang pagserbisyo sa kadugayon nga isip ABC President dili nato tagaan og katapusang higayon. Legasiya sa usa ka katungdanan akong pagsalig ni Yan Lam Lim amigo gyud mi. Kaila gyud mi dili ko gusto nga tungod lang sa gahom ako lang hikawan ang usa ka tawo. Ingon ni Mayor Rolando Clarex Uy. Pahinumduman nga usa ka libo ka mga bag-ong mga opisyal sa barangay ug sangguniang kabataan ang nangata sa ilang mga katungdanan ato sa seremonyas nga gidumala ni Mayor Rolando Clarex Uy kagahapon. Ang counterpart sa katalinuhan gipahigayon ang mas grabe nga pagtan-aw sa palibot alang sa pag-umol sa kalinaw sa pag-abot sa holiday season. Gipahugutan sa mga intelligence counterpart ang pagtan-aw aron masiguro ang kahilawasan sa syudad. Kini nahimo alang sa pag-abli sa holiday season. Sumala kang COCPO, Spokesperson Police Lieutenant Colonel Evan Viñas, gipahigayon ang pagbutang og mga Police Assistance Desk o PAD sa mga partikular nga dapit aron makatubag dayon sa mga kagubot. Gipadayag pa sa opisyal nga anaa sa gibantayan ang labing frequent nga mga dapit sama sa mga mall aron makasiguro nga walay mga makadaot sa kahusay ug kalinaw sa dakbayan. Ang atong PAD sa matag specific areas kini Police Assistance Desk nga makita sa atong kaigsuonan ug labi na sa peak hour, labi na sa gabii makita naka in place sa strategic area nga nagpahigayon og police presence. Ingon ni COCPO Spokesperson Police Lieutenant Colonel Evan Viñas. Sa atong national news, gitangtang sa House ang kaalyado ni Duterte nga si Arroyo isip Deputy Speaker. Gitangtang sa House of Representatives si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, usa ka lig-on nga kaalyado nga si kanhi President Rodrigo Duterte ug Vice Presidente Sara Duterte isip Deputy Speaker. Si Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab, laing kaalyado ni Duterte, gipaubos usab sa iyang Deputy Speaker position. Ang duha napakya sa pagsuporta sa usa ka resolusyon nga nagbasiugda sa dignidad, integridad ug kagawasan sa balay, ingon man ang pagka-spiker ni Martin Romualdez, human gisaway ni Duterte ang ubos nga lawak tungod sa pagkuha sa kompidensyal nga pondo sa iyang anak nga babayi. Ato sa sesyon sa plenaryo, ang floor leader nga nag-duty, si Cagayan 1st District Representative Ramon Nolasco Jr., mihimo sa sunod-sunod nga kaluha nga mosyon nga nagpaubos nilang Arroyo ug Ungab sa pagka-kongresista. Giaprobahan ni House Deputy Speaker Roberto Puno ang mosyon sanglit walay supa. Ang ubos balay balauranan, mipili kang Representative Antonio Tony Pet Albano isip Deputy Speaker Puli kang Arroyo o Representative Yasser Balindong isip Deputy Speaker Puli kang Ungab. Kadto maoy ikaduhang demotion ni Arroyo sukad ni adtong Mayo. Sa dihang una siyang gipaubos sa Senior Deputy Speakership pabor sa kaubang pagbabalaod sa Pampanga nga si Arroyo Dong Gonzales. Ang maong pagka-demotion maoy hinungdan sa pagluwat sa Batan-ong Duterte sa lakas CMD nga iyang gidumala kaniadto. Gidawat ni Duterte ang oportunidad nga isgutan ang legalidad sa pagbalhin sa pondo ngadto sa OVP. Si Vice Presidente Sara Duterte kaniadtong Martes nagingon nga gidawat niya ang higayon nga isgutan
ang legalidad sa pagbalhin sa milyon-milyon ka pesos nga kumpidensyal nga pundo sa Office of the Vice President sa miaging tuig. This after a group of petitioners said they will ask the Supreme Court to rule on the said transfer of funds. Malugod po naming tinatanggap ang pagkakataong talakayin ang legalidad ng paglilipat ng pondo. Umaasa kami na ang dunong ng Korte Suprema ay magiging daan upang tuluyang matapos ang usapin na ito, ingon ni Duterte sa video message. Lakip sa musanga sa petisyon mao sila Attorney Barry Gutierrez, kanhi COMELEC officials Christian Monsod ug Gus Lagman, ex-Finance Undersecretary Cielo Magno ug uban pa. Sa atong international news, ang dramatikong pagsaka sa infant syphilis nakapaalarma sa mga opisyal sa US. Ang mga kaso sa syphilis sa mga bag-ong nahimugso mitubo sa napulo kapilo sa Estados Unidos sa miaging 10 ka tuig. Ang mga opisyal sa panglawas nagpasidaan kaniadtong Martes bahin sa mga lapad nga pagtaas sa mga sakit nga gipasa sa pagkihilawas sa Amerika. Kapin sa 3,700 ka mga masuso ang natawo nga adunay congenital syphilis kaniadtong 2022. Labaw sa 10 kapilo ang kidaghanon sa 2012. Ang Centers for Disease Control and Prevention nag-ingon sa usa ka pahayag. Bisan pa sa siyam sa 10 ka mga kaso, ang sakit mahimo nga mapugngan sa tukma sa panahon nga pagsulay o pagtamba sa panahon sa pagmabdos, giingon sa CDC. The congenital syphilis crisis in the United States has skyrocketed at a heartbreaking rate, ingon ni CDC's Chief Medical Officer Deborah Horry. Ang mga masuso mahimong maugmad ang syphilis sa utero, kung ang ilang inahan nataptan o wala matambalan. Sa mabdos nga babayi, ang syphilis mahimong musangpot sa pagkakuha sa gisabak, kamatayon sa bag-ong mahimugso o dugay nga komplikasyon sa bata, sama sa pagawala sa pananaw o pandungog o pagkadaot sa bukog. Sa showbiz news, si Jo Marie Iliana ug Abby Viduya nagpakasal sa Las Vegas. Human sa upat ka tuig nga panag-uban, ang aktor-politician nga si Jo Marie Iliana ug ang kanhi sexy actress nga si Abby Viduya sa katapusan nagpakasal na. Sa Facebook, gipaambit ni Viduya ang mga snap na kuha sa ilang kasal niadtong Nobyembre 5 sa Las Vegas, Nevada. Ang intimate ceremony gisaksihan ni Andre, anak ni Iliana, uban sa iyang kanhi asawa ang aktres na si Aiko Melendez. Nagpropose si Iliana kang Viduya, nailhan usab nga Priscilla Almeida sa Hong Kong ni adtong Agosto. Ang kaning mga teen sweethearts mibalik pag-usab ni adtong 2015 pinaagi sa social media. Nibalik ang ilang romansa dihang nibisita na usab si Viduya sa Manila ni atong 2019. Nabantog ni Iliana isip unter siya sa 1990s teen group nga Guapings kauban sila Mark Anthony Fernandez, Eric Fructuoso ug sa ulahi kauban si Jao Mapa. Si Richard Gutierrez o Sara Labati padayong nagpabilin sa ilang kasamok bahin sa tuyo nga pagbuwag. Padayon nga tahimik ang kahimtang sa relasyon ni Richard Gutierrez o Sara Labati. Naisgutan ang posibleng pagkabungkag sa ilang relasyon human dili na makita nga nagkauban sa usa ka litrato. Daghan kayo netizens ang nagtuo nga posible nang nagbulag ang duha tungod sa ilang wala pag-apil sa mga higala. Mikuyog sa ulan ang mga hulagway nga nagpakita kang Richard ug duha ka anak. Samtang nag-viral usab ang usa ka larawan nga gipost ni Labati nga walang iyang bana ug kauban lamang ang iyang mga anak. Tungod niini, daghan kayong netizens ang nagkagubot o nagduha-duha kung unsa ka maayo ang ilang relasyon. Sa kasamtangan,
Walay gibutyag nga komento gikan sa duha ka panig. Lakip ang talent manager o ginahan ni Richard nga si Annabel Rama. Ug sa sports, UAAP, UP ug NU nagtan-aw sa pagsilyo sa Final Four berths. Ang league leaders University of the Philippines ug National University nagtinguha nga formal na ang ilang pagsulod sa Final Four sa UAAP Season 86 Men's Basketball Tournament karong Miyerkules. Ang UP ug NU makigsangka sa managlahing mga kontra sa Araneta Coliseum. Diin ang duha ka mga squad nang ginahanglan og daog aron makuha ang ilang pwesto sa semifinals. Ang Fighting Maroons naglaom nga madiskobrehan pag-usab ang ilang kadaugan batok sa University of the East sa alauna sa hapon. Samtang ang Bulldogs nagtinguha og sunod-sunod nga daog sa ilang pagkigsangka sa Far Eastern University sa alas 4 sa hapon. Bisan pa sa pagkahulog sa 79-88 nga desisyon sa De La Salle, sa miaging Domingo, ang UP napabilin sa kurso alang sa ikalimang sunod-sunod nga Final Four nga pagpakita. Ang NU nga mipildi sa Ateneo 65-61 ni atong Sabado, nagtinguha nga makaabot sa Final Four sa ikaduhang sunod-sunod nga season. PBA, Cone ug Ginebra naghuwat pa sa desisyon sa sanction ni Brownlee. Ang Barangay Ginebra nagdula sa paghulat bahin kang Justin Brownlee, human ang gibantog nga import na pakya sa drug test sa 19th Asian Games. Kini matud ni head coach Tim Cone, kinsa ni hatag og gibug-atol nga delikado ang sitwasyon ug mas maayo nga dili na kini makomplikado pa. I don't want to say something that might trigger something from the SBP o Samahang Basketball ng Pilipinas or the FIBA that will get anybody angry. That's been our approach the whole time. We have not talked about it a lot publicly because we are waiting for the verdict. Ang Ginebra coach unang nang gitkutlo nga nagkanayon nga ang FIBA gilaumang mopagawas og hukom sa pakyas nga doping test ni Brownlee sa dili madugay. Apan wala gihapon sa balita bahin niini hangtod sa Domingo. Sa international feature, ang Marina Bay Sands sa Singapore nag-ingon nga ang datos sa 665,000 ka customer na hack. Usa ka maluho nga resort operator sa Singapore miingon kaniadtong Martes nga ang personal nga datos sa mga 665,000 nga mga membro sa programa sa pagkamaunungon sa pagpamalit ni ini na hack. Ang paglapas sa Marina Bay Sands mao ang pinakabag-o sa sunod-sunod nga mga dagkong insidente sa cybersecurity nga gitaho sa syudad-estado. Kaniadtong miaging semana, ang mga institusyon sa pag-atiman sa panglawas sa publiko na balda ang ilang pag-access sa internet tungod sa pagbaha sa makadaot na trapiko sa usa ka gitawag nga distributed denial of service nga pag-atake. Ang Marina Bay Sands nga gipanag-iya sa higanteng casino sa US Las Vegas Sands, miingon nga nahibal-an niini ang insidente sa seguridad sa datos. Kaniadtong Oktubre 20, sumala sa usa ka email nga gipadala sa pipila ka mga customer kaniadtong Martes ug nakita sa AFP. Investigations have since determined that an unknown third-party accessed customer data of about 665,000 non-casino rewards program members. Ang mensahe gikan sa Chief Operating Officer nga si Paul Town miingon. Sa national feature, ang mga survivor sa Yolanda naghandom sa ika-10 nga anibersaryo. Ang mga survivor sa Super Typhoon Yolanda mupahigayon og mga pag-ampo o pagdagkot og kandila sa Pilipinas karong Miyerkules agig paghandom sa ika-10 anibersaryo sa bagyo nga nagbilin og kapin sa 7,000 ka mga tawo nga namatay o nawala. Ang Yolanda usa ka labing kusog nga mga bagyo nga natala sukad nagpagawas sa hangin nga hangtod sa 315 nga kilometro matag oras
o naghampak sa daw tsunami nga mga balod nga miguba sa sentral nga mga isla sa nasod sa archipelago. Si Presidente Ferdinand Marcos mutambong sa usa ka misa o commemoration sa Tacloban Seaside Convention Center. Diin daghang mga tawo ang napasilong sa dihang sihayan midasmag sa nasod. Mutambong usab si Marcos sa usa ka disaster preparedness conference sa Dakbayan. Sa gabii, ang mga residente sa Tacloban nagplano nga magbutang og mga kandila nga gidagkutan sa kadalanan sa syudad isip usa ka masulub-on nga paghinumdom sa mga higala o pamilya nga nawala sa katalagman. Diri na ta sa akong trivia, ang Aurora Borealis. Ang Aurora Borealis na ilan usab nga Northern Lights, usa ka natural nga kahayag nga makita sa mga polar nga rehiyon, labi na sa Arctic. Kini tungod sa interaction tali sa kikargahan nga mga partikulog gikan sa adlaw na ilan usab nga solar wind o sa magnetic field sa yuta. Sa diha nga kini nga mga kikargahan nga mga partikulo mosulod sa atmosfera sa yuta ug mobangga sa mga molekula sa gas, kini makapatunghag nindot ug mabulokon nga mga suga sa kalangitan sa kagabhion. Ang mga color sa Aurora Borealis mahimong pagkalahi o kasagaran naglakip sa mga color nga berde, pink, purpura ug pula. Ang panghitabo mao ang labing maayo nga obserbahan sa panahon sa tigtugnaw nga mga bulan sa diha nga ang mga gabii mao ang pinakataas ug ang kalangitan mao ang pinakangitngit sa polar rehiyon. Ang katugbang niini sa Southern Hemisphere gitawag nga Aurora Australis o Southern Lights. Ang Aurora Borealis usa ka talagsaon nga natural nga talan-awon ug usa ka popular nga atraksyon alang sa mga magpapanaw o mga photographer sa mga rehiyon diin kini makita. Ug para sa tong Christmas countdown, adun na lang tay 47 days before mag-Christmas. Ug mao kadto ang ato nakuha nga impormasyon gikan diri og sa gawas sa nasod. Padayon sa pagpaminaw o paglantaw. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel. O daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Og ako nagahangyo usap pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and more info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ng Dios.